Diri ila ano no? Kantuhan. Kantuhan dire. Nangita mi kay Ma'am Irma. Irma. Tao ni Ma'am? Nami pa-receive ma'am, nami delivery. Okay. Kung i-order nga okay. Imuha man siya nakapangalan ma'am. Ay, mao ba? Pero nag-okay mo? Kung anak ko nag-order, Basig sa iya ni ma'am. Patanaw ma'am, oh. Tulo ka bill ni siya nga okay. Bali 9,000. Cash on delivery. Ang sulod ani pambata ng mga kanina bedsheet o mga dress. Gitawag man gud siya sa Davao. ikaw daw. Di mo hagit man ba o Irma Pantuhan, Purok 6 na dito gani mi mo tana gani mi dito ka sa dapit. Nya buhol kada paon diri mi gitudlo. Wala yung part ano. Nakita kaya nag-order ani no? Di mo ha man pangalan god. Wala mo siya order karon. Pero kinsa ga deliver sa inyo ha diri ma'am? DNC man ko ma'am. Kani manggod kay forwarder, manggod ni cargo forwarder. So daghan manggod siya tulo ka bill, sumuo na kami gipato diri. Ikan Davao. Wala yung kwarta daw ba? Saan man oy? Wala mo ko nag-order good. Ikaw kaya ni. Di na ba yan inam umabalik ba? Wala man po ko nag-order good daw. Kasi na ay nag-order sa imong anak niya. Diri manggod ang bayad paon. Jatod ra manggod mi diri. Saan kaya? Pa-check na mo ma'am ang mga bill dito na ay details nimo kitanaw daw kung cellphone number. Kitanaw daw kung imo ha. Maliyog ko diri ma'am. Tanawan na lang. Diri ra ma'am. Maliyog ko ma'am. Pataas lang na ma'am, birahan niya pataas. Surprise! Advance happy birthday! Advance happy birthday, ma'am! That I could not do thanks to you. Walay bayro nun, mama. Joke lang. Advance happy birthday. Ugma paunta. Unya kay mga adto manamog dagat. Oy. Mao, nang karon na lang gipahatod no. Na kay idea ma'am kung kinsay nagpadala? Kasi katulad sa Saudi. Saudi. Sige. Ang nagpadala na ay mensahe para sa imo ha. Ano siya? Hello mama. Happy birthday. Wish na ko natagaan ka pa o good health ni Lord always. More blessings to come, more candles to blow, and more cakes to slice. Salamat sa mga panahon na kami gagmay pa hangtod karon nga naa nami mga pamilya na agyapon ka nagasuporta sa amoa. Salamat sa tanan ay wala minimo gipasagdan. Naagyapon ka sa among kiliran. Ikaw ang the best mama para nako ma. Salamat sa pagpaningkamot para sa pamilya. Tagaan pa kataas nga kinabuhi kauban ni Papa. Siya siyempre mupaso pa mo sa akong kasal puhon. Laban lang perme sa pagsulay maha. I love you. I miss you mama. Mingaw na kaayo ko ninyo ni Papa. Kuya Unyok og Samantha. Magkita ra tapuhon ma. Amping mo permi. God bless you always. Surprise from pinakagwapa na Ate Del. All the way from Saudi Arabia. Ay, si Ma'am Del. Nakatagna gid ka ma'am no. Sige ma'am, unsay maingon nimo sa imong anak? Salamat o pag-amping. Diya pirmi kay tayo ka sa mua. Arami nimo pirmi diri ga suporta. O kayo kabala ka sa mga anak kaya mo agam. Ayun pag-abiman mo. Pag-amping mo. Adre sa imo ha? Ang iyang mga anak? Okay. Uy, kabalo na sa video. Okay, sige. Salamat Ate Del, amping. Okay.
Sige. Ma'am, mong kanta sa tag happy birthday. Kantahan si Lola, happy birthday ha. Cute, cute. Happy birthday to you. Ma, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Ma'am, kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili ni Ma'am Del para maghatod og sa iyang sorpresa diri sa imuha. So, nakulbaan ka? Wala yung kwarta ibayad. Ako order ko. Nakulbaan. Okay nya, nalipay na ta karon. Lipay. Nalipay nga nakulbaan ganihan no. Okay, sige, last message para kay Ma'am Del. Ate Del, salamat. O, amping kira pirmi. Narami ni mo diri nagasuporta. Laban lang ta permite. Ang putang sa Ginoo. Pilay mong anak, Ma'am? Tulo. Ha? Oh, ikaw lang ga. Dali. Unsay wish nimo kay Mama? Ay, maulaw. Kagwapa, maulaw. Unsa wala, ay. Okay. Sige, Ma'am. Happy birthday. Palakpakan nato si Ma'am. Ikaw, unsay ingon kay Lola? Kiss na kay Lola. Lola, Mama. Nanay. Oh, kiss na nanay. Birthday man nanay. Kiss na nanay. Oh, kiss na nanay. Oy. Hi kay Mama Del, be. Hi, Mama Del. Ay, gwapa. Oy, pila na siya katuig? 5. Ay, cute. Oh. Sige, Ma'am. Happy ta karon? Happy. Okay. Happy birthday.